Just lang, mobalik Just lang. Okay. Ato yung tayo ng panahon sa atong Vice President, CFD, Catholic Faith Defender, Silbert Dondoyano alias Veritas, ang panahon. Okay, may hapon again, no, Brad Mitch. Ang akong i-share ron sa mga naminaw, hiskot kog may labot na sa politics, no? Unsay light, unsay kahayag nga atong dapat ba nga ipasundayag sa atong panahon ra ba? Karon kay medyo init gyud kayo ang atong politika. Pero maningkamot ko nga dili mapolitika kining akong ipaambit, no? Gipili nako ni nga akong hisgutan tungod kay dili pud siguro maayo sa ako pong akong paminaw nga mo birada ko sa kanang among distansya ni Brad Mitchell sa 70 Adventist kay nakakuan man gud siya, ga moderate man siya. I respect that kana nga punto. Di ko gusto nga dili ma-fair mo na nga dili ko maghisgot og kanang controversial about sa Katoliko og Seventh Day Adventist. So akong hisgutan kining politics kay namalandong ko kay kagahapon nakabasa kog newspaper nga medyo nakaingon ko nga bali init na yung kayo ang atong politika ron. Dayon basa na ko ang Biblia, naghisgot og light o kahayag. Of course, gining kahayag diri nga gisgutan sa Biblia, kanang kahayag yun nga iya sa Dios. Unya, gining duha ka side na to ron nga bangi sa politika. Sa akong pamalandong, dili ko makaingon nga kinahanglan mulaban ko adiri spikas. Dili po ko kinahanglan siguro nga mulaban po dito spikas. Siguro magkaingon mo sa maday ka Veritas, neutral ka. Siguro sa Christianity, dili man siguro ta kinahanglan mag-neutral kay og unsay tinuod didto kita. Well, mo agree ko ana, mo uyon ko ana og unsay tinuod didto kita. Pero sa laing bahin, dunay nakita nako ba nga ang pangutana kinsay gasultis tinuod. Nya kining atong nasud gud nga Pilipinas na may balaod na due process. No, due process of law. Dili ta pwede mo ingon dayon nga kanang grupuha sad-an yun without due process of law. Ang uban gay bisag moingon nagklaro man gay na nga sad-an. Pero bisa na, no, sa atong pagtan-aw nga klaro yung sad-an, unya wa pa may proseso, wa pa may due process, murang dili gihapon maayo nga mo conclude ta kay ma-outlaw man pud ana, no? Okay, dili man ta makakonbikto siguro Brad Mitch, no? O dito no, korte ra man gyoy. May right. May right. Muna nga akong baruganan ani nga dili gyud ko moingon nga kato sila correct, katupong pikas sayop o katupikas mo'y correct o katumpos ana. So ang ako lang isip Kristohanon nga unsay akong mahimo nga unta dili mag-away ning duha. Kay mo man siguro na rule nato, no, nga atong usahon bisag lisod usahon. Kay nagbangi naman. Sa akong part, matang lisura kaayo. Lisod kaayo kay naay gibasihan ang pikas side, naapoy basihan ang pikas side. Nakaron kinsay nagsultis tinuod duha. Na pananglit makita nato nga ang usa mo'y naghisgot sa tinuod. Siyempre ang usa nasipyat. Dito kita mulaban sa tinuod. Pero as a moral kana bang moral lover, no, ako murag dili kinaiyan ako, murag dili giaghat sa Espiritu Santo nga murag atong pakauwawan o kana bang ibalikas nga imbis nga balikaso nato, but na akong ipasabot nga kaluyan pagali nato ngano nahimo tong sayop, no, naamong goy pasahe dias Biblia nga mo po ni usa sa akong gibasihan nga ang Dios diri sa bagong kasabutan gi-emphasize ni Kristo nga ang kaaway ipahigugma pagani. Dili pareha sa daan nga an eye for an eye nga patay dayon ilag yung himuong kanang dumot gyud. Kanang dumtan gyud nila ilang kontra kay patay gyud. Ngipon sa ngipon. Pero namalandong ko nga kang Kristo nga mensahe diri sa bagong testamento dili man ipahigugma pa manggali ang kaaway gani namalandong ko sa Roma 12 nga gi-emphasize pag-ayo ni Pablo nga ang vengeance iya lang sa Dios, iyang gipahimog atana nga atong ihatag sa Dios ng panimalos. Dayon ang imo galing kaaway di man himuan nimog daotan, himuan man hinuon nimog maayo. Muna nagapamalandong ko ana nga
bisan pa nga ang pika side mo iklarong sad-an, dili kinahanglan siguro kung ibase nato sa pagtulon ani Kristo sa bagong kasabutan, dili siguro kinahanglan nga ato yung ilutos pag-ayo ba nga kanang partyo na do na. Kanang atong pagkauawan murag dili siguro bagay sa mensahe sa bagong kasabutan. Ato lang siguro ipapasa Dios ng pagsilot, pero lisod ni di po ko mo ingon nga wad-on na lang ng silot sa gobyerno. Dili, ang ako lang ba nga palawman pa gyud nato ang pagsabot sa mensahe ba sa Kristyanismo ba nga unsi atong mahimo nga kay basig makaingon murag makahinumdum po ko ato Brad Mitch ba katong sa katong ni Magdalena gali Brad Mitch nga death penalty naman unta to kay mo man balaod mga Hudiyo. Pero lahi ang approach ni Kristo, no? Lahi. Lahi gyud kaayo. Ingon pa siya kinsa tong wala kahimog sa nimo may nagbato sa to pa mo patay. O ingon na no? But na hunaon siya gali untay mo patay kay siya may waysa. So murag ani lang siguro maulaw ta no kay si Kristo manggani nga way sala wala gyud mo silot. Way sala nga base sa iyang giistorya siya may dapat musilot mupatay kay wa man si sala base sa iyang giistorya kinsa tong way sa ninyo moy musilot mupatay anang babayhana wa man gani. So ingon na ay sa akong part lisod ni pero moy akong gihimong guide nga aron unsa man paghigugma ng kaaway o makasasala siguro ana mo pa ilawom ta and then naalang gyapon tay gugma kanang siguro gitawag og unconditional love Brad Mitch ba no nga lisod kayo ba nga siguro kung law mga atong gugma ma-apply na to ning gugma ni Kristo siguro mapausab na to ang tao pinagis gugma kanang giingon ni Paul sa Romans 12:24 ba na nga overcome evil with good which is difficult. Mohatag kog example ani kung napay panahon nga magtiayon nga ang bana palahubog kay nga tanan na ambisyo tanan diyan ang asawa buutan giakatahan gyapon niya iyang banang badlungon 3 minutos lang dayon usa ka higayon ni ana na disgrasya ang maong bana nga badlungon gani kulatado ang asawa ini guli sa balay labi na way linungag pero ang asawa wa gyud na mutukol dili manggali niya kasukan ng iyang bana ang asawa naghatag og unconditional love si ang bana bisan unsa ka badlungon nahitabo ang panahon nga na disgrasya ang bana nga badlungon na ospital dayon giakatahan pag yun gipangga pag yun maayo sa asawa bisag badlungon ng maong bana unsay nahitabo dito sa ospital nahinuklog ang bana nga badlungon natandog sa gihimo siyang asawa nga buutan kaayo nahigugma gihapon niya bisan unsa ka salbahis niya. So ang but na ko ipasabot siguro ingon ana siguro ang mensahe ba nga gusto po sa Ginoo nga atong himuon ron ba unconditional love kung kinsa may nakasalaan ng grupo asa na ron politikaha diha pero lisod ni siguro kana ra nga paagi unsaon nato pag-unite pagbalik hinay-hinay no nga dili ta mo condemn kay kita pud utro makasasala. So diha lang siguro ko Brad Mitch. Salamat. Okay, salamat kayo Brother Bretas no napauntay 2 minutos. Pero kay salamat kayo sa iyang nindot kayo nga pagpaambit mga igsoon. Okay, ni ay pangutana ato hatagan og pagtagan no. Hello Brother Jojo. Sa tarado ay mo ninyo diha sa medyo ka pag kala kaso ipangutana isip Silver ay investor sa Catholic Independent yung programa na religious na programa. Kung sa man yung isang na itungod sa simbahan na Katoliko. Kaya ganina, murang diaaman kong kaugalingon. Sa simbahan Katoliko, may tungod aning pag ang tao makasala, na kinahanglan yun siyang kagahan o Tagalog patawan ng parusan sa kagayon kung simbahang Katoliko na o itukunan na sa simbahang Katoliko kaya sigamit na po sa versikulo po. Okay, salamat kay Badjo. Mayong hapon. Well, akong sulayan og hinomdom sa akong kasayuran. Bisan pa gali panahon sa Inquisition Badjo, murag wa ko'y nabantayan nga ang simbahan nga gahingusog yun anang paglutos pinagi og kamatayon ni anang mga sinupakon, then particular ka ng mga heretiko
Sa ako lang nahibawan, Bradyo, ang pinakadako nga silot gyud nga ipahamtang sa simbahan kana rang excommunication kung tiwalag. Pero sadto say lang sa maong panahon kay medyo dunay pagkausa ning kining estado og ang simbahan. Dayon ang simbahan murag ni di kay murag mo kung nabantayan, murag yug ni sana murag gatugot sa estadong Espanya nga kung musilot manggali sila patay sila pero dili ang simbahan. Pero I admit nga mahugawan gyapon ang simbahan kay mga sakop mga Katoliko ragud po na gihapon nas gobyerno. So ingon ana pero kung magisgot og doktrina murag wa gyud ga doktrina ang simbahang Katoliko nga kadtong mga heretiko kinahanglan gyud pamatyon. Siguro sa politics siguro inana kung basahon na to ang historya ng Inquisition murag gikinahanglan po siguro silang panahon labi na sa estado kay kadtong mga heretiko ang ilang paglua dili ra mang pangsimbahan mo ilang luaron hasta man po gobyerno sa Espanya muna nga pagdipinsa po sa gobyerno sa Espanya wa mo sila lain pong resort kana ra mo pod kay mo naman naandan gud nga style nila pagsumpo sa mga kontra nila. So pero sadto sito atong gikasubo na in fact kadto manggaling nahitabo sa Inquisition nangayo na magigpasaylo ang Santo Papa sa iyang unsay iyang part nga naduhig ato. Mao na Bradjo. Okay, na salamat mo. Og samtang wa pay follow up ay okay ni asa ato sa ipasulod ang additional follow up ni Brother Jojo sa Iglesia ni Cristo. Brother Jojo, mayong hapon. Okay, salamat pasensya na kay ato i-follow up man rod nag-iskot ng Silver nga ang simbahan walay doktrina patod niya na nagdugdog gid ana na kanang ay patay. Kini itungod sa naay libro nga ako kung gibasa sa ni Sir Calibro sa usa ka pari nag-iskot man gud dili ningon nato ning ipasangilan ng simbahan Katoliko no sa mga pari. Nagtugan man gud diri nga ingon din sa Tagalog ni hindi makakaiwas ang Iglesia Katolika sa pananagutan ukol sa pagsusunog sa mga irihi sa utos hanggang sa mamatay. Dili ko ba murag aware ko aning kahina kay ang Iglesia Katolika ginargimen na dili sila makalikay sa ilang katungdanan sa pagsusunog sa gitawag kong dilihan sa mamatay. So, ang akong kangutana kung ang simbahang Katoliko walay doktrina ana ano man nga nakasabot pa kung ani nga ang Katoliko may dakong responsable ani bakit ko din truha dagang salamat. Okay. Salamat kayo Bradjo. Tinuod na no in fact sa ako nang giingon ganina nangayo manggalig pasaylo ang Santo Papa bisan katugaling nahitabo ni Galileo ug unsay sipyat ang simbahan nato no katong iyang ipanudlo about science nga ang simbahan pero taas na dilang kumuhiskot ana example lang na siya nga ang simbahan nangayo nagpasaylo sa iyang pagkaduhig ana pero ingon nga nagdoktrina siya patay wala nganong giangko na sa simbahan nga na siya na ang maot atong nahitabo sa Inquisition tungod kay siyempre ang simbahan manggod mo'y nag-usisa kinsa na mga heretiko kay ang inani man hitabo sa Inquisition ang simbahan mo'y mo usisa mo'y mo tudlo mo pinpoint kinsa to mga heretics pero ang pagsilot sa kamatayon ng estado na o mo na ang nahitabo mo na nga makulpa gihapon sa simbahan pero ang pag-execute gyud dili sa pagmando gyud sa simbahan kundi sa gobyerno. Yun ana kaysa sa simbahan dili mayud ang death penalty bisan hangtod karon manggaling. Oo. Kung doon na manggali death penalty ang gobyerno ana bisan karon manggali gobyerno may mungusog ang death penalty dili man ang simbahan. So mao na jud nga nangayog pasaylo ang simbahan tungod kay bisan pag dili siya may nagpapatay ang estado mo nag-execute pero maapil gihapon siya kay siya may nagpinpoint ato mga heretiko. So inana lang jud then siguro nindot pa kay nako na-explain na agali gyud research gyud ani nga detalye pero dili na ko masulti diri kay api kay atong panahon kana lang Bradjo. Okay, sa dili pa nato po hatag sa laing magsusulti nag-ingon din ang atong caller nga si Warren no Warren from Manukan. Only God can judge who is right or wrong. Why? Because the earth is corrupt but we respect the government. A government which is doing good, Romans chapter 13, Warren ni sa Manukan. Niapay pangutanan ni kang Brother Britas. Sir Mitchell, sa Osias kung unsay gipugas, maoy anihon.
ang tao nakasala, any kind of crime angay sila magbayad. Angay siya magbayad. Consequence na nila para makakat-on sila. Pangutanan ako kang Brad Don Doyano, mao nga wala bagitugot ni Kristo sa gobyerno ang pagdisiplina og tao nga nakasala? Mani pangutana gikan sa Manukan. Okay, salamat brother no nga. Warren. Na sa Manukan no. Now, Roma 3:1 City, ang gobyerno gitagaan jud gahom sa Dios. Bot pasabot, pwede po siya mo hatag og silot. Pero dili ingon specific nga kinahanglan nga i-appeal ng death penalty. Gitagaan lang siya authority, pero mahimong ihatag na niya sa gobyerno, mahimong depende po sa iyang will. Timan ana to nga ang simbahan naadyoy authority to bind and loose, Mateo 18:18. And then Mateo 18:17, mura man gani o kung tan-aw na to ang Biblia, simbahan manggali final arbiter. Kay kung doon ako na yung mga bingkil unsa diha iadto man simbahan, nya dili ko nominaw simbahan isipong makasasala. So meaning bisag gitagaan ng gobyerno og gahom, dili pod maayo pod siguro sa gobyerno nga dili pod siya mo magpa-advise o kanang labi na sa moral aspect nga maminaw po siya sa simbahan kay gitagaan magay siya authority sa Dios o nya di siya maminaw po sa authority sa Dios diri siyota nga maong simbahan. So dapat do na untay maayo nga relasyon ang simbahan o gobyerno. Kung mayon ang simbahan nga ay lang siguro na sa rason unsa diha no. So mo tuo po ta. So kung dili mo tuo ang gobyerno na murag diha na ko makaingon nga ni supak na ang gobyerno sa Dios nga naman kay iya man gisupak ang simbahan. Remember nga ang simbahan sa Dios diri siyota mo iyang voice. Ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako, ang wala minaw niyo sama rang wa minaw nako. So mao na nga ang gobyerno na ay gahom sa pagsilot kay gitagaan sa authority, pero dili bot pasabot nga bisag unsa na lang nga dili siya mo repair sa mga moral authorities pod. Okay, niya pailain. Dili masilutan ang mga heretics sa estado kung insakto pa ang pag-usisa sa simbahang Roman Catholic. Okay, iyan ang opinion, di na pangutana. Ay pangutana po dere sa atong caller atong kuan ganihan no, brother. Adere? Ano ni? Okay. Ngano man ato di patubag ni Brother Britas kay mao ni ang topic, ngano man lagi sa daan tugon doon na may death penalty. Ilansang sa krus. Ngano wala man badlungan ni Jesus. Palihog og tubag broad karon. Karon gyud tubag ko na. Okay. Ni Brother Salvador Doyano. Salamat kayo Brad Mates og nangutana. Okay. Sa ako nang gisaysay pod kaganina sa akong panahon katong 10 minutos, akong gihisgutan nga ang sa miagi ba to o nalimot ko basta ako na nang naisgutan diri sa radyo nga ang mga Hudiyo sa una naagyo sila death penalty. Oo. Dayon katong nangayo sila og death penalty, ang ilang gisyagit ato mga Hudiyo man to ni syagit sa Roman government kay during that time ang Roma gyoy gamando under ang mga Hudiyo sa Roma. So mao na nga ang pag-execute kinahanglan dunay pagbungat sa pulong, pag-uyon sa Roman government. Motong nangayo sila death penalty pero dili to gusto ni Kristo. Nya ningon ka nga kanang anoon mo badlong si Kristo. Bisan pag badlongon to ni Kristo di sila mo tuo. Kay ni supak nga sila ni Kristo. Ang ato lang nga masabot nga supak si Kristo bisan wa sila badlonga kay katong example nga katong silutan na untag death penalty si Magdalena pero wa man ato mang mabantayan nga murag supak si Kristo bisag wala siya naunga bisag wala niya naunga nga ayaw na pero masabot na to kay si Kristo gani mismo wa man mosilot. So mao na nga masabot na to nga supak si Kristo sa ilang death penalty. Wa lang siyang mamadlong pero maklaro sa iyang tenor kana lang ang tubag. Okay, daghang salamat no, daghang salamat. Di ra ba? Ang resulta, makaangin mo, madisgrasya, muna nagkalison. Muna lessons learned nga gusto mga kaigsunan. Sa inyo mga puntong opinion, karong buntaga. Opinion mo. You have a message. Text mo. May buntag, maayog yun nga na ay death penalty kanang mga pulis or basta mapamatud-an nga nahilambigit sa droga
og krimen maayo pamatyon jud na ang na pamatyon jud ng mga tawo, pamatyon jud na nga mga tawo nga dautan sampulan gyud karon dayon aron mga wala na ang mga dautan, tan-aw nato og dili malimpyo ng mga dautan. Opinion mo. You have a message. Text mo. Dunay gusto mo riyak magkasama gikas linya. Hello, good morning. Hello. Good morning. Okay, go ahead, sir. Mike. Okay. Kining issue ha, manager, sa akong panglantaw gyud, kung mag huna-huna lang ta o paglimpyo, no? Mura man siya, maka-listen po siya ba, no? Maka-listen po siya kay deterrent man siya, no? Paghadlok mo ng aron Marag mag-18 pod kay mahadlok. Oh. Pero kung ato pong palawman og atong pagbalanse ba ana nga sitwasyon, kita kong tao rational being man ta, no? Gibuhat ta sa Dios nga ato yung gamito ng atong una-una. Kung ato kunong ipangutana, kung ingon ana nga estilo sa atong pag-correct ba sa tao ba nga, tuliron ta, libyuhan ta, pinaagi og hadlok. Murag something wrong with that principle ba, no? Nga naman kay mabag-ulang daya ta, malimpyo lang daya ang atong dapit kung doon na ingon ana panghadlok. Ang simbahan god ni focus yun ana bang itudlo yun sa Ginoo labi na yun sa bagong kasabutan, love. Nga atong bag-uhon ang atong kalibutan, bag-uhon na to ang mga tao pinaagi sa gugma. Subot pasabot dili sa pagpanghadlok. So kung ingon anaon gud atong style god nga manglimpyo ta, murag tag hopeless ba sa atong pagtuo ba nga sa manilisod na magyud kayo, so ato na lang nang himuon. Pero timan-an nato nga ang example nga gipakita ni Jesus dili biya ng patay. Example, concrete example, katong nahitabo ni Magdalena nga death penalty na unta si Magdalena kay mo na balaod sa mga Hudiyo. Pero nganong nisupak si Kristo? Kay naay pagtulunan nga gusto niyang itudlo nato nga atong bag-uhon ng kalibutan pinaagi sa gugma dili sa patay. Kanang patay iya lang na ato lang nang ihatag niya sa adlos paghukom kana lang Sir Mike. Okay, salamat kay sir simuhang bulawanon nga punto. Opinion mo. You have a message. Text mo. Good morning, sir. Akong pagtuo naara gihapon mohimo og heinous crime bisan pa kon mag-impusar ta og death penalty. Kay sa Saudi lang kahibaw jud ang Pinoy kon unsa ang silot nga pugot ulo, kanang lungguan kasi mong liog. Daghan ra gihapon ang mohimo og salaod. Daghan ra gihapon kuno ang mohimo og salaod. Wa may kahadlokan. Good morning, sir. Kanang mga pulis nga mga daotan sa una ra na silang badlungon sa nangaging presidente. Karon lang na nahibaw-an nga si Duterte ang presidente o wala pa mapresidente si Duterte looy taon kaayo ta kay ang gisaligan nato nga maoy mobantay maumay mo patay Hinoo nato. Maayo gyud nga duna nay death penalty aron nga magmatngo na sila. Tinuod gyud na magkasama nga sa una pa na nga pamunuan. Kay karon lang na nahibaw-an magkasama na oting kay grabe gid ay. Dugang pa nga mo pahayag magkasama silang puto opinion. Good morning. Okay, pasalua Sir Mike. Sige, go ahead, sir. Limtan. Kuan Sir Mike, may mahiyo siguro nga atong i-focus sa atong gobyerno nga atong ipalambog ayo kining panginabuhi. Dayon kining education. Livelihood. Education. Kay kung matudluan ko na tug-ayo ang mga tao, malayo man sila ng krimen. So kung mapataas na to ang morality sa mga tao, labi na kung kita pong nasa gobyerno, di kita mangurakot, matagaan na to examples, sumayo na to pagka-manage ang atong dapit, so makalikay na gyud ta sa anang mga dili maayo nga inclination na dayon mo paingon ng tao. Kay mostly good Sir Mike akong nabantayan, kining nagbuhat nga mga tao ingon ani, naamang guni sa mga pamilya nga mostly problematic. So kung problematic ilang pamilya, ang mga ginikanan dili kayo mantigo mo, matuto silang mga anak, mapunta gyud ang ilang mga anak sa dili maayo. So atong palambuon ng ug-ayo ang atong education. Kay kung mapalambo na to atong education, mulayo gyud ang atong mga anak anang dili mao. So
di na gayta kinahanglag pulis. So kana lang yun, di na ta kinahanglag pulis kung mabutan ato mga tao. Ang ato kulang lang yung tagtudlo. Kay usahay pod mail na puta mo sulti rin watas buhat. So teach by example. Kung dadang example makita nga maayo, awaton man na. Unsahon man po awaton nila nga katura man pong dilimaw labi na sa media, pasilo ako labi na kanang mga telebisyon nga ipakita violente unsa diha para lang makakorta. So dili gud mao. So kana lang yun education may palambuon, Sir Mike. Okay, salamat kayo, sir. Opinion mo. You have a message. Text mo. Nagagpas yung mga putog opinion magkasama. I-text lang atong cellphone number 0928-542-6033. Tapak alas 6:47. Kinang balita hatod kanina sa Downy. New Downy Parfum lasts even longer than fine fragrances on fabric.